kanus aman ka malipay, kanang hugaw ang imong palibot o limpyo? Maayo kay dili day mo mga buangon. Basta normal ka nga tao, malipay gyud ka basta limpyo ang imong palibot. Nya hugaw gani mura kag saputon, maguol, hasol imong pananaw. Inang lang limpyo gyud. Ang Ginoo mao sad iya sad tang limpyuhan. Mao na ang templo iyang gilimpyuhan. Nya ang diri sad sa unang pagbasa, ilang gibuntog ilang mga kaaway, ilang gipangpatay kadtong naghugaw-hugaw sa ilang templo, giguba pa gyud, nahugaw pa gyud. Nya paghuman dayon ilang gi-restore, ilang giayo, ilang gilimpyuhan, giilisan nila ang altar, gibag-o nila, 40 nilang lipaya, 8 kaadlaw silang nagpista. Kay 40 nilang lipaya nga limpyo nindot ng ilang templo. No na kini siya usa ni siya ka ilhanan ba nga hugaw gani ang atong kinabuhi, wa gid tay kalipay basta hugaw atong kinabuhi. Unya limpyo gani atong kinabuhi, malinawon gyud ta. Naimi text nako nagpatambag, daghan-daghan naman na silang magpatambag, wa pag ko kahumagbasa sa nagpatambag. Bahala nagmatay mo de. Ako'y mamatay binasa, daghan gayo nya sige patag plano unsaon pagtambag nya text dugay ra ba kay ta maka-text kanisang tiguang nata magpunay tag irog sa atong glasses. May to mga batan uri piti-piti lang kamo tuk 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 tuk. Ang tiguang mangita paghain tong mga Pero malingaw ko ba? Nagi uban ha nga mo testimonya, daghan na sa kong nadawat nga testimony na kaduhanan ni attempt og hikog kay para niya wa nay kapuslanan ang iyang kinabuhi. Ang ako rang gitambag dingon ra ko niya kana ganing naa magid ang Ginoo sulod nimo. Ang nakaapan wa nimo siya tagaig higayon nga molimpyo sa imong kasing-kasing. Sunda lagid siya. Sa unsa nako pagsunod niya pader, nako paminaw niya. Sa unsa man pagpaminaw nako, sige paminaw na akong misa kana akong wali. Hutda nagpaminaw, daghan kay na sa YouTube. Sige na siya paminaw. Ingon ni siya nako pader, mura na jud kog naadik og paminaw. Nausab gyud kay nga akong kinabuhi pader. Sa una wa nakoy paglaom, karon nabag-o gyud akong paglaom. Nya katong bana nako pader nga didto nagapuyo siyang kabit, mag-ulian na biya panagsa pader. Mag-ulian ako no panagsa nako unya. Giunsa man ni ay lang sa kay dali-dali ay panagsaan lang usa. May na lang to makatilaw siya panagsa. Ingon ko, unya unsa na may imong gibati? Siya, suko biyag ko pader, hiubos biyag ko niya, pero tungod sa imong mga wali, nabag-o gyud ang akong pagtan-aw sa akong bana. Maluoy na ko niya pader nga wa gyapon siya kaila Ginoo. Tanawa, kanindot no. Awa mo nindot Kamong mga asawa og naa mo nang sitwasyon na di mo nindutan. Kaduha na gud siya nag-attempt og hikog, unya karon nabag-o na siya. Nya ang iyang bana nga sa una wa gi uli-uli tuan nagiskabit, giabando na sila. Wa gani kuno siya tabangi sa iyang mga pag-atiman sa ilang anak nagibilin pila to kabuk, upat pati to kabuk. Perti kunong lisura, karon magulian nagpanagsa siguro mga once a month inana no. Kaysa una tibok tuig, wahi uli-uli, di mo pakita, di gay mangumusta, karon mo uli na. Basig dangtan nag mga 3 ka tuig, twice a month na ano. Nga dangta na sa glaing 2 ka tuig. Basig every week na, once a week. Dangta na mga 15 ka tuig, every day na gina. Okay, masakit to naman. Paralyzed naman, anak naman na magpuyo sa inyo. Sikaw na sa atiman diha, limpyo sa iyang ihi, sa iyang mga hugaw, limpyo diha kay mauna na, permanente na ng imo. Nya sa may imong bation kung mulimpyo na kas imong bana nga buangon kayo. Malipay ka dili. Kamuray gaingon nga kung limpyo imong palibot, malipayon ka.
O, maura na yung technique. Oy, paglimpyo ra gyud. Nya kinsa may molimpyo gyud sa tinud-anay sa atong kinabuhi, ang tag-iya ra sad anang maong kinabuhi nga mao si Kristo. At tanawa ang mga taong buangon na ang ilag yung kaugalingon na puno sa sala. Mga pari para bagyod, mga pari kadto mga magtutudlo sa balaod ni Moises, ang mga Parisiyo, mga leader sa mga Hudiyo nga kadto bang kauban nilang Judas sa una ba, mga kaliwat atong Judas sa unang pagbasa nga siging simba sa templo. Pag abot ng Kristo, ila ng patyon si Kristo. Nganuman, kini manggong ilang 8 ka adlaw nga pagsimba niya maghalad sila sa Ginoo, niabot yung panahon nga nahimo ng negosyo. Negosyo na ba? Kanang adto na silang mamaligya, adto na mag-ilis og kwarta. Kaya yung mga Hudiyo, nagika naman sa lain-laing mga nasod, lain-lain sa sila currency. Ilisan nga to, na ay ginansya, nahimo ng marketplace, nahimo ng murag merkado ang templo. Motong gilimpyuhan ni Kristo. Sa inyo man ang gihimong taguanan sa mga tulisan. Unsa man ang tulisan? Awa mo kailag tulisan. Manguha gina sila kwarta. Kwarta gituyo ana. So kanang tao nga nahigugmas kwarta, kanang tao nga kwarta gihuna-huna, kana tulisan na. Usahay tulison kana sa atubangan. Kana ding tigpa 5-6. Kanang 5-6 ba? Di ba tulis man sa atubangan? Sunan ka na 1,000 nimo mahimo dayong pila na inig sunod buwan? Ang 1,000 ba? Pila na inig sunod buwan ana? 1 tulis na kag 200. Sunan ka na. Unya igabot usa ka tuig, pila naman ang 1,000 ug di nimo mabayaran? Nga kada buwan 200 may patong. Oh, tanawa. Di ba inig tapos tuig ang imong bayranan? Ang interest, ang gipatong dako pas imong gihuwaman. Nya inighuwam ra ba nimo gikuhaan ang daan? Tulis lagi gyud sa atubangan lagi. Oh, nya lipay mo na. O ay mo dangop diha. Pangayo sa inyong silingan, ingos Kristo, ay mo pangutang pangayo. Kay naay mga taong mga tulisan nga ang imong problema sa kwarta, himuon nilang negosyo, himuon nilang income generating business ang imong problema sa kwarta. Muna karon ang mga ATM sa mga nagtrabaho, tuanas kamot sa mga nag 5-6. Hugaw, mga tulisan ang ilang kasing-kasing. Malipayon na sila. Tanawan ang nagpa 5-6, malipayon ba? Kusmod kay naong. Tanawang pari, nga wa magpa 5-6. Sige lang kolekta. Ay sus, malipayon kayo. Lingian ay mong tupad be. Lingian. Ingna nagpa 5-6 ka? Ingna. Oy, yung gani. Ato sa nang negosyo no, tulisan ka. Tulisan. Basta ka nang nahigugmas kwarta, tulisan na. Kanang magsigig paningil ang mga utang, tulisan na. Kanang magsigig pangigian ang iya mga yuta, kanang mga kural, mga unsa diha, mga tanom, kana tulisan na. Ngano man? Nganong mangigi man ka ana, nga di man na imo, hinatag man as Ginoo. Ika na no'y mangigi sa hinatag sa Ginoo? Kawagod nimo ibatasan. Ikay nagpatubo anang imong mga tanom, kanang imong yuta, ikay gahimo ana. Ingkang na din koral pa dil. O lagi ang koral. Pero nagtungtong man as yuta. Kuha ang yuta. Di ba wagtang na imong koral? O niya, nganong mangigim ka na? Tulisan ka. Ang tulisan mangangkon sa dili ila. Pugso nilagangkon ang dili ila. Niya ang tag-iya in taon kung musupak-supak. Patyon pagyod. Buangon ang mga tulisan. Muna ingos Kristo ayaw himua ang templo nga taguanan sa mga tulisan. Nya kamo karon dinhing nanimba, di mo tulisan. Panghatag mo slot. Palit mo maayog slot kana ang pari na tulisan. Oh, nindot kayo na. Na karon gani nanatay na halin sa atong slot nga 901 na ka slot sa atong halin. Oh, daghan na. Kani sila mo'y makalimpyo sa templo.
Nya ang ako sang gipamarayag ninyo isip inyong birthday gift nako kun buhi pa ko inig ka 24 hangyo man ko og mga pila to ka bags akong gikinahanglan mga pila to 2,100 ka bags nga tag 5 kuan 5 kilo o na ko'y nadawat rong mga 681 ka bags o di ba pakyapon napa may mga 1,419 ka mga bags ambot kahaog kuan pa ba kani paigo pa ba kani mahuman ra siguro ni ay mga hatag mo gahapon bitaw dihay ni text nako pader pila man ang usa ka kapilya pader nako 58 man na ka bags isa tagpila man kada bag nako ikaw lang nagbutang lang nag 200 so 11,600 padaden siya 12,000 kapin ingon siya pader para nis usa ka kapilya nindo ka 24 na lang ka kapilya mo iwap ay assignment naka-assign do naman sa ining hatag og bali og kuan pila to mga 25 ka kuan kanang sako 250 ka mga sige na kanang bags ba na di pila na to ka kapilya di na magimo ka mo kwenta na siya nang lipay rasad ko nga naimot ako di makukahatag ngadto nila pila ra man ang akong stipend nga tag 30,000 ra man na kada semana nya ako man ang ihatag sa palit slot palit sa ato diring mga personnel ako man sana silang bahinan kay ug di sa duwa na sila di man sa ko kadupa-dupa di ako ra nang ibalik ngadto nila mao na nga malipayon kay ko dihabitay gahapon nagmisa ko nya niingon dayon tong akong mga kaila ba nga karaan silang kaila ba karon pa mi nakita-kita insa Father ni bata man ka ako tira pikanti karon nako dili ka mo bata nga malipayon kay ang mga tao generous kay tanan gisayonan bago gani mga donation sa tong nadawat nga nakapausab dinhi sa atong mga simbahan kadaghan ani pero naa pa gitay panginahanglan nya relax ra ko kay kibaw ko bang hatag yun mo kani 901 na ni ka buok slots atong kuan pila man ka slots atong gikinahanglan karong November para atong pag-honor sa mga santos akong gibana-bana kinahanglan gid unta tag mga 6,000 ka slots aron matubag nato ang atong obligasyon nga bayronon aning atong mga yuta nga na-acquire para karong buwana na may ni termino nga tapos aning buwan mas maigi kunog mabayran sila mga 6,000 ka slots na nya 900 naman ni ka slots pila na lay kuwang 5,100 nya kaya ka na nato hangtod pizza 30 Nobyembre kung mangangko lang gid mog slot diha nga tag 1,000 kada semana si Arog dili ni mahurot 6,000 ragod ka slots ang gikinahanglan karong November nya ini ka December sad lain na sad nga mga 10,000 tunotong ilang akong bana-bana adto na sa January mahurot gining 60,000 tingali mga February siguro hurot na ni di ba di matubag na ni tanan natong panginahanglan once and for all project nya unsa may mahitabo sa atong simbahanan malipay ta o maguol malipay gid ta kay kining tanan natong gibuhat samas gibuhat nila ni Judas mao ang pagpanindot og ang paghimo sa atong simbahanan nga mas makahuluganon ug mas nindot gamiton tungod kay naa natay lugar nga kamitingan naa natay lugar nga kasimbahan nga nindot unya kaparkingan diha kaagian hangtod sa sunod natong mga kaliwatan kay kamo mga tiwasunon naman kay na inyong naong jutay na lang tuig ipuno ninyo og nako wa na mga 20 30 ka tuig ikan karon hurot-hurot na ta. Pero kining atong gihimo karon, kining atong gibuhat karong pagpamalit aning mga yuta, pagtukod aning mga structures nga kinahanglanon kay simbahan sa mas kumbento, social halls o kanang atong grounds diha, ang pagpataod natog solar system
mga 30 ka tuig magsigi na gid na siyag benepisyo sa atong mga sumusunod. Ug anha sad sila madasi kini mga bata karon o mga batan-on moingon sa na sila sundon sa nakong gibuhat nilang papag mama kay sila'y nakapanindot aning simbahana ampingan sa dinamo. Kini sila si Judas diri sa unang pagbasa, di man ni si Judas Iscariote, mga kaliwat ni nilang David, nilang Solomon nga mihandom sa kanindot sa gibuhat silang ginikanan, nagula sa ilang dugo aron ilang padayunon. Kita sad produkto sadta sa kinabuhi ni Hesus sa mga apostoles nga nagpakamatay para sa atong kaluwasan, para niining pagtukod niining simbahan. Muna magsigi sa tag-share sa atong mga bahandi. Ako doon ako'y target nga karong kutob sa akong birthday ika-24 makadonate ko og makapalit ko og 58 ka slots kay 58 years old naman ko kung moabot pa kog 24. So ibaw mo pila na akong napalit. Pangutan Aster Nara. Oy, nakapalit na kog 43 ka slots. So, na daghan na. Ug buhi pa ko sunod semana, 15 na lang ka slots ang kuwang. Oh, di ba? Na akong challenge, 58 slots sa akong kinabuhi. Kana sa karon lang nakutob akong birthday. Nga magsige pa man kog challenge ana hangtod matapos ang 60,000. Oo, di. Basig ubay-ubay jud kong mada nya sa sunod. Ug mamatay na ko, akong kalag mo bisita din makaingon jud ko kapalit kog slot ani. Nya moingon San Pedro to, di ka kasod. Kang paria ka kay buangon kay kastanan. Ana ko, palit kog slot moingon din na San Vicente. Op. Nyor, ayaw kuan ninyo kay dako kay nagnapalit nga slot dito. Nya baga pa jud kay nagnawang mangayo sa mga tao. Muna nyor, ako'y magpabaga sa kong naong pasudla in taon ng buangon nga pari. So dai ko dito. San Vicente. San Vicente. Ting, salamat ting ha. Minduta ka no, magkita ming San Vicente dito, tungod las akong pagpalit og slot. Nya magkita din ta aning mga 15,000, more than 15,000 ka tawo nga namalit og slots dinhi. Magkita ta dito sa langit. Ninduta ka no? Maapil na ta sa November 1 celebration. All Saints Day. O, di ba? Kanindot, ana, palit na mo. Sige. Sige, manindog na tayo. Orag ko agi ipik na nga kung sales stock.